Madung adlaw na tong tanan guys kanang nanami dari sinsa na mo nga ako'y vlog laka adlaw na kay mo lagi na guys wala tay ka vlog jawa ko nakapaninda guys kay malagi na wa pay mga sweldo ag mga tao dari kay nadili na pud agilahang sweldo ja kay magtinda ko guys murag hapon kay ang uban miyan utangan inya na nagsweldo ja naman po uban guys nga mo hatod dira dari silahang bayad manang lisod kadto guys ug mag-utang atihang sudan kay watay ka rolling nya karon kay murag pizza 18 na ron pa no ni man tug karon kuno magsweldo or ugma naman to ning message na nga nangutang nga kuan basing kuno ugma siya magbayad kay malagi guys kanang lisod lagi dari ug kanang kuan kay utang lagi ang mga pero okay ra man ang mangutang daris ang mga suki kaharam ang mga kumari bayad ra man ang uban hatod ra man dari ag bayad manang lisod kadto ug gatay puhunan kay di man ta maka rolling ja nahugtan pud mi gas disni aging adlaw guys manang ako naka pangluto pero napalitan na na ang gas siguro magsugod na pud tay nagka-Lunes ug kuan paninda. Salamat kay Kadyo Mambi, salamat Kadyo Mambi kay nice na kadyo gimuhang kusina dari na jagi jahang bahay day nga tulo ka bahay guys dijang gipakulayan pud og kulay gray nice pud kadyo sa bahay na sa Laguna ug sa Lapu-Lapu duha sa bahay sa Lapu-Lapu dijang gipapinturahan pud og kulay gray. Salamat Kadyo Mambi kay kuan lagi nag-uwan-uwan pud lagi panahon lagi dari kaya hanang butangan diha og mga buwak na kung mahumana tangan nag bumbil ba para nindot pud kadto tanawon diha palibot didto pareha dari diha ang butangan bumbil kay pabutangan ba diha na siya og kuan kanang tangki duha man ka tangki diha guys duha ka tangki man diha ibutang kay agsa kuan ja tangi day ninyo sulod na vlog guys kay kuan mo eskwela day ko og sa tunak bread pastry bread and pastry kay arong makakaton na pug mga luto-luto sa akong kuan kay arong makapag-bake na ko guys og kuan makasugod na ko og paninda dari sa ang kuan kay di ra ta sudan atong paninda guys kay daghan ni kadto mga panindag sudan pero pangitaon man gyapon nila ang sudan nya mo lagi na guys wa ko nagluto kay malagi just Lunes nagluto po unsa kay nagdan man ko gas pagka Martis da karon pa mi nakapalit so manang ako naka luto sa juganiha ja ni duty pud ko dato spikas guys kay kuan daghan kay mga Day mo utang ka dani Day si imong mang igsuon ba okay nang naguwang na ang harbison ha na ako ang hunahon nagharbis dari likod kay daghan kay dari naman kuno tuy mo ngari taga Palawan kay mo palit kuno siya Odiano apelido baka nanas Palawan ba na may daghan so man hagi sa juganiha guys ug kuan sa usa ka kuan guys kanang kani ang gibalhin gi sama-sama na duha ka color mas nindot gali guys og inyong butangan og tulo ka color dari lahi-lahi pug hagibutang kani pud siya kani nga bisa kani nga buwak ba og kaning Mr. and Mrs. sa pud sa giuban kay magkuan pud ko guys og kauban pod ni ja kani nakasaba guys ang iuban pud na dari Mr. and Mrs. pud kaya di ana day ko gibutang dia pink pud kaadto ni si John ja napud na say katapad nga Mr. and Mrs. ug kaning gagmay kadto ug kuan ba buwak mao ni say Mr. and Mrs. kani pero nakakita ko sa online guys kay muturok ra man day kuno ni hang kani yang buwak kani ba ila na may sa online nga kanira ang sidre ibutang ang sidre itanom ba so ayan ko nato ni guys
Kani oh. Musuwayan ko na ito nag-seed ba sila mo motorok. Nice ka doon. So mag-harvest ko kuan guys. Ang palayang bitin kay naman isang tangtangan dani kay dugay na mga adonis dya. Diyan ako lagi mong dari kay mo palit. Yung paling ibaligya nato guys kay diyan ka palita og makapalita og mantika. Lagi ka na gani ud ni. Kay kuha na ni si Jack kanang nani saka na gali sa kuha ni guys gikan ni sa Davao. Naka-remember mo siguro to ang ubang mga viewers da na nga katukarang tamisa bitaw nga buungon pumilo so ni si Jack na ang talong guys di na kawad og bunga na napidaghan bago pa ni ko nag-harvest. Kanang violet nga aw kani nga taw nga ingani guys. Kani ingani ba? Manano mo kay kani siya ingani tag dugay jud ni sa mamatay. Magsige jud na sa pamunga. Uy danti. O diri ta diri. Buang na. Kalau orang dagkul ana guys, buang na na. Wala lang ganahan mo tanim. Orang dagkul guys ya. Ay, bata pa. Tuh, pikas. Mersan pamilyo, ganahan ka muutan. Doon pa lang ka dire. Ala, ang dagyo anak. Uy. Para, dagyo guys, hanggang na-harvest na. Tamo guys, ang daghan ako gihapon na rin ha. Naamo ko yung mga rin guys, manawa pala harvestan ng iban. Kay naya mo picture-picture kuno dari ba. Kay first time sila nakita na ni palayang bitin. Guys, majong hapon atong tanan guys na ako dari sa bintana kay kuan. Away sa ako kay malagi na sila sa Papa Edi, sinikon nagtiwas na tuga ng pintura kay wa man sila lang pintura gahapon guys kay malagi na si Papa Edi na ay kuan kanang meeting ja. Kay ra pag akuran ja. Kuan is Papa Edi ningon magsijar ako no naman ang ubot pa lamang guys akong pinturahan, gipinturahan na kanang buntag ja. Di man sa musugot kay sijar ra ko no. Matong dito ko speakers guys so sang amo ja wa ko nakapag-vlog ato sang amo guys kay naali sounds wala ta makapag-vlog ja pasensya na mo guys wa jud ko makapaninda lagi kay mo lagi na kanang wa pay sweldo ang mga tao dari lagi kay kasinas katapusan mata na sila mo sweldo kay abot na naman og 18 wa pa sila mo sweldo kay say alanganin lagi mo abot pa nag pizza 20 gali di pa sila makasweldo ja nakapalit na hinuon mi og gas noon guys pero wa sa laman jud ko maninda kay kuan kana kapotong kaya ang ban ba jang mga suki na guys lang mga bana na dili na trabaho sa Whale Shark kaya maghuwat ra pud na sila magsweldo unja lisod man pud ka nang atong ipautang tanan guys kay di naman ta maka ruling ug atong ipautang naman poy nangutang lagi pud sa hang sudan mga kumari na unja maadjom pud na sila mobayad kay usay gali og magsweldo na maghatod na sila dali karon gali guys na ay naghatod dari ya jang utang magud kay 550 manang liang gahatod naghatod siya bisag wa pa sweldo kay kita man siya nga wa pa ko nag tuan wa pa ko nag tinda kay ningan man ko ako nagtinda kay wala gina kanang naugtan ko gas jahan na lamang ilubos-lubos og street na laman na hang Martes hantod Bernes na laman ni ja basin og ugma guys mo adto kog dumagiti kay malagi na among ipa-check up si Crystal nagpadana day jang mami para pa check up kay malagi guys si Crystal
na siya, mag 1 year na siya nga gioperahan banja kas ara sa gidugo. Ya mura baga nang layagonon ba guys. Kaya Nicole man gud usahay katong nag-eskwela pug anak no kay panagsara pag kadugo no. Kaduha ra sa katuig murag mga layagonon sila ba. Pero karon si Nicole nga nag-exercise na nag-jogging na siya. Kada nag-normal lagi siyang dugo sa Crystal markuwang na siguro na sa exercise. Hindi kay nagpadaman na diyang mami ni to man inanglan man siya nga magpa-check up dya. Nanguan pa lagi mig schedule ug nay time pud sa ijahang oras lagi pud sa ijahang klase. Manang apiki kadus Crystal sa unsaon ni na pag exit sa ijahang klase. Na di man jud siya pwede nga kuan kay malagi kuno midterm na nila. Unsa mag-lisod naman sa mag-absent kay di man pwede nga naman kuno mag liter lagi kuno po jadi man ganahan si Christine nga mag-absent jud. Sekad pa nas mga grade 1 pa na out tindir pa nahantod na ni kuan di jud na sa absent ya samot na karon guys nga college na siya di jud na siya gusto nga ma-behind siya sa mga klase kay margi na lisod kadto gid sa course ron kay nursing lagi guys nga man nang naguupog ko kay mutawid po ko didto unsa di pud siya maka wa pa schedule ang ubigayin dadto. So manong karon ning message siya sa is hospital man siguro nang imong nakita dadto nga is doctor hospital sa Dumaguete kay aron naman pud sa doktor dadto sa ijang pag-opera pero di man na kay sa OB man na lahi man to ijang pag-opera. Manang na balaka lagi siya kay wa lagi sa dugay ganahan siya nga kuan ma-check up. Di man ako ding ma-stress po ko guys manang nalatay mga problema lagi may stress po tag-apil kay labi nagladyo ning atang anak madug makapangutana ta makagakes ko ni jag magabi mga pangutana ko sakit ba pero di man kuno sakit ang isang tiyan guys pero nag-uura siya ba kay kanang nag-uura siya ba kay siyempre nursing jahang course nja na di say mga pamatis jang lawas manang ganahan siya nga reglahon lay kuno sa kada buwan kay naay nang buuan si jahang naong baka ng mga tigyawat baka marag ja mag-uus siya kay musamot ug kadaghan agi jahang mga kuan ug di siya dugon kay ug dugon siya muhamis man lagi jahang naong na karon kana po dapod na siyang pag kuan siguro guys baka nang tuon dugay matuog nga stress kadto nga na ba. Na salamat kadto ko ni Ma'am B kay mo ginanasugdan na nila dadto. Nja malagi wa pa ko nakapaninda lagi kay usay lagi anang maninda ta anja kag may ragatehang itinda anja tangon pud kay na sugdan pud na ba nga dugay-dugay na po sila makasildo mga nang start siguro ko guys og luto na street na siguro ko karong Lunes po manoy Ginoo street na jud ko paninda. Nja atangi day ninyo guys kay mo eskwela day ko uguan kanang isda mo eskwela kog isda ko an raman ang anang murag mugtura man siguro na magsugod makapaninda pa ko ina kabuntag kay arong magka-cut-on kog mga unsay mga ipang-bik-bik bay nga na kay mas nindot man jud ang na kay kuan ba na kay mga experience bitaw sa pagluto sa mga pan nga na mga nga na ba kay sayang po din nga muhang aw na naman ko idaghang mga nakatunan hinon pero mas ganahan jud ko nga na jud ko experience ba nga hajang gieskwilahan ba nga na sabay di ganahan mo eskwela nga na guys nga libre ra ang gastusan kanang pamasahe ra matug lungsod sa Uslog man guys ang kuan so ni eskwela pug ko sa una guys ug massage karon ug pwede ra pug ko kanang mo kuan sulinder lang ko sa massage guys kay usay tag duha ka oras ning mga massage agang likod di makaya na. Kaya sugod ba sa una guys nga hantod nga nakagraduate na si Nicole massage ko isang tangang gabi na say makauli ko dari alaunan na pero karon daghan magyapon manawag na guys ug pamassage massage man pud ko so daghan ko gusto ko kanang makakaton jud ko ani magbik-bik lagi kay akong natay daghan pwedeng kuan kay di na pud ta siguro puro sudan kay naagi na nanay nagtinda dug sudan lagi pud sa unahan duha ka tindahan na maglahi na po kung saan na po ang inegosyo kanang mangita tag pamaagi jud ba nga kuan ba usay atong pwedeng wala ta sige lang tag sample ba mao bitaw nang ang amo bitaw inang sarido noy labad ko no yang pwede
kuan kanang nay parehas ang amo sa una guys nga agizahang agizahang among company nga gitrabahoan ba gijahang mga gipangbuhat ato kanang ibaligya ra beto sa Divisoria hantod nga nakaangkat na siya mga gikan sa China hantod ganing dako na gijahang company tung amo na mo daghan kadto tug mga sample puro sample ra jud na guys mo sige kag sample kun hay guys magsample kag mga kuan nga na magluto ba karon og mga unsa dihan yang mo patok na nga na ako daghan man ko na kuan na nino na mga pagkain nga pwedeng lutuon manang ganahan ko maka-experience ko mo eskwela ko manang nagpalista na ko guys para mo eskwela ko og kanang in situ sa pista bitaw kanang kuan sa tunak breed ha breed in na to gipos lagi guys kanang mag bik lagi kanang mao na may kuan na dari libre ra man hinuuna sa una ni eskwela kog mas kami pay gitagaan og allowance nakakuha pa mi og allowance tagaan pa mi allowance libre pa. So maro to ihang vlog room guys kay mo lagi na kanang gilubos-lubos lang po na panarbaho datos pikas guys kay madto na lang pud maka kuan po ko diri sa ngamon ni Ati Daday nya si Ati Daday kay to man nga tuman og syudad manawa ako naka kuan wa po ko naka video dato kay napoy lagi tugtog lagi daog karon hapon ako nag istorya guys kay og mga mudto-mudto mga ngana saba po ko dari guys nagahimo og kanang mga lisod lagi kadto ting mag-vlog guys lisod kadto mag-edit lisod pud ding mag-edit pud kag mag voice over pud kay ngana. So maro to guys kay mag-prepare na pud ko karon kay among schedule pud namo ron sa Sumba madto na pud mawa ni atong stress bag so sadaw pud tag bawas sa stress ba daghan kadto tag mga gipanghana mga kuan guys di man pud ni tanang namong vlog nga among istorya nga mga problema so naa man tay mga problema guys pero di lang pud nato i-appeal sa atong pag-vlog. Be happy lang jud ta kanunay be humble be happy ngana. Kay kanang tanan guys mga pagsuway ra jud nas Ginoo nato. So ako muna problema lang ko karon guys kay mo lagi na ang ginahon na si Cristel. Nadukod si Jala lagi na dari. Siguro mo ma-schedule ko si Jala guys. Mo adto ko or si Jabay muli dari kay adto na lang may migdalagit kay nangutana po kong Jijin na may schedule ag ubi pud sa dalagit Bernis ug Sabado. So mura na imong bantajan og si Cristel na siya time sa kuan ba nahiguras nga bakantis diyang pag-eskwela man ang among lampong wato na si Cristel ug sa iyang desisyon para kuan dia. Nana may gihatag si Ma'am Bisminda para lagi pang pa-check up maghuwat na namin. Salamat kadto Ma'am Bi, salamat si kadto Ma'am Bi si muhang always nga pag-support ni Cristel. Unsa pasensya na day kadto sa daghan kadto ni Mrs. Day na guys karon siguro mga upat na sila kabuk ni Mrs. na nga mga huwam og kwarta. Ginoo ko ari pa ba sila na mga huwam og kwarta nga labaw pug ko ga higwaos lagi pud ning daghan tangod yung gibudgetan ba. Nya budget man din natin is atong binuwan labi na natong bayaran sa kuryente bayaran sa tubig so nya na din atong paningkamutan kada adlaw. So naiban nga nagtuo sila nga dako na kadto ko kita dihang pag Facebook. Wa pa ko nakasweldo sa Facebook. Makasweldo po ganda sang YouTube every maluyan sa Ginoo na dahang mo views makasweldo ko 5,000 or 6,000 moabot jud 100 kapin ang dollar kada buwan pero ug di mga $95 o $85 yana mga kanang duha ka kuan paabutan pa man nag duha ka buwan sa antang masweldo. So dako pud kadtong tabang na guys mo nang salamat di kadto ninyong tanan sa inyong pag-view salamat sa mga avid followers diha di na mo na ma-mention tanan basta salamat kaadto ninyong tanan so maoron ni kay ang vlog guys kay yung tabi ra taginag may lagi pud. So wa may problema pud dari namo sa mga sudan may problema namo sa mga kuan kay na may mga talong dari na mga isda nya karon sini kulga marinate day siya og kuan bangus kay magsugbali kuno sila nya bunlis bitaw sa nga bangus. Nya mo na may among tagaluto dari si Nicole man jaga ko mag-prepare po ko guys sa ipakita isang gibuhat guys. Nakabunlis na ni si Jaga guys nya nakabutang na ni sa kuanaan ni sa asa man to na mo to i-price na rin ako. Ano mo na din eh? Nakaputos na sa plastic so nanay 234 kape ng kaling duha ka buok. Usaray mo isog ba? Sara kay usugan lang ng ilay mo ano. Jadi agi marinate ni Jag kuan, paminta gamay nga kuan, sili may palaman ra dihan sa ibalot ra diha og styro. Styro. Ay styro kaning yani ba aluminum kani aluminum Styro po to yung gingon kani ha? murag di mo tong kuan
to nag-i-apil. Kuan day aluminum foil day na. Gusto na siya. Hindi jara nang ipalamanda na. So mara to guys, thank you for watching.